Nakatilaw na ba kag kasiling igat go? Or basin lahi nga igat imong natilawan go? Ug karon ubani ko ninyo sa atong new adventures. Kasiling igat. Let's go! Huwag na lang kayo pakudahan diri Kay sa may atong isunod sa atong kasiling. Kaya sa baa po na yung music ko. Ipaungar ako na god. Na boss, okay na boss? Wala na may kahoy nga. Lain makitaan ako diri amo ning ako na lang gibirahan yung guwa pasayloan ning buli nga. Nakita nako pero sigaon man ni kayo. Okay ra way baga. Pagka timinga gyud, igugid pagkahuman og pangahoy, bundak ang dakong dagom. Lahi ra gyud ang feelings no. Kung makauli ka sa imong yutang natawhan. Oh, uy, ug diha nangandam na ko sa akong mga artifacts, mga swords, mga equipments para maambog na dito sa kabasakan. Ug wala nagpalibak ng usa. Gusto niya magpakuha sa kuha. Kuha na ko diri kay prisa na yung tugnawa. Ulagi pagwat sa purado ka. Pikhan be. Ito sa murag dako pa man na imong tudlo anang gikuha mo bay. Ay sigbuot diha kay crispy kayo ni. Crispy nig maluto. Murag maurag gid akong gibidyo ba kay murag lisod yun kay mo. Dive niya tong cellphone tong lanong. Adi ara. Dali ra kayo gi movements ra gadget wa na hiwa na. Na init ng matika diha kay lunod na ni. Ato ara. Aptika gyud mo kusinero ay bisa kasili na hisgutan. Unsa man mo na ni? Paghulak diha yo wa pa gani maluto. Awa na, ni epekto na. Sige nimong trabaho diha kay gusla na kayo. Kaning kasilig yo. Persa gyud ning lamiha sa mo nagpritohon. Na. Kapanilap gyud ka. Okay ni, mana gyud ni. Luto ni gyud ni. Aw persang luto ingon pulutan. Panihapon naman lagi ni. Di matabang Gambiha sa mga kamot Diya, dapat yung usawa palupay ko. Si Jok ang binukot. Dagway Grabe. Busog.